Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Lito and Evelyn Hadrake, Bisavilla Review Center, Pasita Gallardo, Chan Chin Lam, Joseph Espilita, Modern Gas, Normerta Bultilao, Carmelita Mabini Flower Stall 148, Antonio Montemar, Vivian Alcunas, Jessie Neria Lim, Astrid Bosa, Josine Marzo. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors in this Holy Mass, choir members, pilgrims, offerers, and all volunteers. Healing, Nathan Tamasho, Jaime Rosauro, Joel Taok, Tati Sigura, Eduardo Aya, Joseph Lim, Oligario Gabucan Sr., Susana Gabucan, Cookie Monilias, Susana Padrigon, Crescencia Ramasasa, Bong Veles Jr., Severino Santos. Special intentions sa Iroha family. Birthday blessings, Ana Marie for her 40th birthday and for the welfare of her family. Pasalamat ni Angelica Ugang and for the gift of life. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam. Pahulayng dayon, Bienvenido de Taplan, Conceso Go Macias, Aquilino Irasga, mga kalag nga gipamisahan ni Mrs. Arlene Paras, mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Payungot, ug ang mga kalag sa purgatorio. Ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon gisaulog karon sa simbahan ang solemnidad sa Kristo nga Hari. Una nga kita ato ang let's greet each other by saying, Viva Cristo Rey, tanan palihog. Viva Cristo Rey! Mabuhi ka, Kristo nga Hari. Mabuhi ka, Kristo nga Hari! Ang hinaota, nga binagi ng Santos nga Misa, harian ang ato ang kinabuhi sa Ginoo, kay kung maghari siya na ato ang gugma o kalinaw. Mag-ampo kita nga atong sa kapanimalay karon, igsuon na itong nagsimba ng Santos nga Misa, unta harian na ato sa tag sa kapanimalay sa gugma sa Dios ug maangkol ang kalinaw.
Kung maandaw kita pagsaulog ng Santos nga misa, basulan na itong atong mga sala. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Diyos nga gamhanag maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa daotan o gibag-o mo ang tanang butang diya sa imong anak nga si Jesucristo, ang hari sa tanang kalibutan, ang tanan sa langit ug sa yuta nagasangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay huno nagaday kanimo. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimo diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon,
ni Propita Daniel. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong panan-awon, ug nakita ko uban sa mga panganod. Sa langit, ang daw usa ka tawo nga miduol siya sa walay katapusan, ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug himaya ug ang mga gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalamdong. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalamdong. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kasanan. Kibistihan ang Ginoo, ug ibaksan sa gahom. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalamdong, ug ibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili kayod matarog. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukat pa sa karaan, sukat sa kahangturan, mauna ikaw o Ginoo. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalamdong. Ang imong mga balaod, takos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalamdong. Ang Ginoo hari, kibistihan siya sa kahalamdong. Kinutlo gikan sa basahon saang gipadayag. Ug gikan kang Hesukristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mauusab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya ug pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala. Ug gihimong usa ka gangharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanan, lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega. Nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Ang Dios karon, kaniadto ug ang muanhi.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Kanya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo, gitawag niya si Jesus, ipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, imo ra ba gayud kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudiyo bagod ako? Ay imong kaugulingong katawhan o mga kadagkuan sa mga pare ang nagtugyan kanimo nga ri kanako. Unsa ba imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian, dili iyan ni ining kalibutana. Kung ang akong gingharian, iya pa ni ining kalibutana, ang ako ang mga sakop magig-away unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Panlagi, akong gingharian, dili iyan ning kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw ug mianhi ako sa kalibutan aron sa usa lamang katuyo nga mo ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaas kamatuoran mamati kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa gingon na ko sa unahan, gisaulog karon sa simbahan ang solemnidad sa Kristo nga Hari. Again, let us proclaim, Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Mga igsoon, siguro ka, si Kristo gyud imong hari. Wa ba kay lang naghari-hari sa imong kinabuhi karon? Nakaplagan na bagini mo nga si Kristo mo imong hari. May ning mangutana sa kaugalingon ba? Nainundong ko sa usa ka amiga na kong tigulang ba? Nitawag siya sa cellphone ako sa pag-ingon. Nyor, tultulir ako, asa yuning parokya sa Christ the King? Ikaw sa iyo na kayo na Atulas Mandawi, no? Nanas Mandawi, pumunta na lang sa St. Joseph Parish. Itultulan na ka niya na. Sabi na kung mauna to, kanya, mga tulog ka oras na, ibalik og tawag. Nyor, tulog ka oras na may tuyok. O may nakitigod, asa man eh. Nakaagi nami sa daghang sa tindahan nga Burger King. Diya pag tindahan
nga Goto King. Napagi Tapa King. Nga karon di Chow King. Ningko, sige lang la. Padayon lang yun la, padayon lang yun la. Kaya maduging madali, makita na gini mo ang Christ the King. May isang pangutan na lagi, si Kristo bagay imong hari. Kapag yan magyud diha, sa imong kinabuhi nga siya gyud atong hari. Kini ba yang Kristo riba, gimugna ni sa simbahan, pinaagi ni Pope Pius XI atong 1925. Mauto'y panahon nga diin ang kalibutan ba, daghan naghari-hari. No? Isig kingdom, makig-away sa ilang isig kagingharian. Mauto'y panahon nga ang katawhan, mura maghiharian sa butang sa kalibutan, sa salapi o tanan. Nakalimot na sila di ay nga ang tinuod nga hari nga maong Ginoong Hesukristo sa kinabuhi sa tao. Nakalimot na. Muna hinungdan ang simbahan lang ipadayag ay kalimtig yun. Ning kalibutan na sila ang kalibutan si Kristo na yun ang hari. Hari siya tungod kay siya, Diyos, anak sa Diyos, nagbuhat siya sa kalibutan, King of the universe. Hari si Kristo, tungod kay kita iyatang gipalit na giluwas sa taniya siyang dugo. O labaw sa tanan, hari si Kristo, tungod kay sa iyang gugma kanato nga dili gyud katupngan nga gugma. He loves us so much. Ingon ni ana ang gugma ni Kristo. O ang ayang pagkahari kung sa Ebanghelyo, dili sama sa mga hari ng kalibutanan. Kamu no na sinatin mo ka na nakita mo image anang Cristo Rey, kita na mo? Say nagbarug siya o say nagkoronahan, nagdag sifter no na magani naglingkod siya. Mura ra siya sama sa mga hari ba? Pero si Kristo mo tan-aw tingala ingon si Kristo, di man ko anak ba? Tinuod hari sa labaw sa mga hari. Pero ingon siya, I am not the kind of a king. Akong giharian dili sama na sa mga hari gining kalibutana. Kundili kung paniya, lahi akong pagkahari. Gusto mong pagkahari ni Kristo. Not of this world kung paniya. Kining corona ba, simbolo ni siya sa otoridad sa pagkahari. Sa kasaysayan sa kalibutan, na doon na yung mga hari sama ni Charlemagne the Great. Diba ka, ang iyang corona, no? Murag tulo ka iskina, yun. Puros bulawan. Dindiyanan sa tanang mahalong bato, yun. No? Minerals, sapphires, everything na ada. Mahalon juga ang corona. One of the kings, kitawag niya sila si Richard, the lion-hearted, kini siya. Diba ka? Ang iyang corona, yung kadakog yung bak, nga bugat ay doon lagi alalay, nga pasan ini, anak sa iyang Si King Elizabeth, ang iyang corona is worth $20 million. Sis, corona ka na. King Edward doon ay siyang corona. Makita niyo muna, sila kasay silang kinabuhi sa mga hari. Pero, kining tanan wa lagi taos kaming king kumparar sa corona nga diha ni Kristo. Kung tan-aw ka sa Biblia Revelation 19 verse 12, nga di ay si Kristo gikoronahan siya sa corona sa righteousness sa katarong. Gikoronahan siya sa corona, di lang di ana, sa himaya, glory, corona sa kinabuhi, corona sa
kalinaw. Mao kining korona nga naa diha. Koronahan si Kristo sa iyang himaya. Pero ibawa ka, kining tanan koronaha gyud, kining tanan koronaha. Nawa ni sa passing sa korona nga gisulob ni Kristo ning kalibutan na gyud. Hibaw mo ni ana, kanang korona, mga igsuon, nga ang nagbuhat dili mga expert kung dili katulang sundao ba nga nagkuha diya tunukon nga sanga gihimong korona, no? Gibutang sa o ni Kristo uban sa pagyaga-yaga. Mao na ang korona giha nga mao gibutang diha ni Kristo. Nga ikaw hari ka sa mga Hudiyo. Bugal-bugal giga-yaga. Pero kung nimo tan-awon ba, nga kining koronaha, kung naon nimo ba, di man ni iya ato man ni. Korona man ni sa pagkabakasala, kita ito koronahan yun ni ini. Kita na. O sa may gibuhat ni Kristo, kikuha niya kining koronahan sa tuag ato ang uho, kita unta yun, o iyang gibutahan sa iyang uho. O iyang giilis ang iyang korona, gibutang ka na ang korona sa kinabuhi o sa himaya. We are crowned by the Lord with His love and life. Ingon ni ana ang igsoon. Mabitaw nga sa bunyag, ibaw ka, kita, gikoronahan na. Isip di lang pare, propeta, kundi hari ta. We are already of royal blood. Hari ta. Gipaambit sa pagkahari, gikoronahan ta ni Kristo. Kung siya nagpaabot, yung ta, no? Kayong hari naman ta, kita sama niya magpuyog harianon kinabuhi. Kung sa may paghari ni Kristo, iyang paghari, maugyod, ang iyang pag-alagad sa katawhan. Paghalad siyang kinabuhi sa katawhan. Ay, nakadungog mga mo sa Santo Papa, baguhay lamang, murang nagdal pangasaba ba? Ito mga kardinal gini sa Roma, si po niya niyo siya, nga kita sa simbahan ba? Di man ini. Nga dili ta maghari-hari tungod sa itong bahandi. Dito ta mga hari-hari tungod sa itong political power nga gusto itong buhaton. Kita'y simbahan kaya kung harian yun diha sa gugma sa mga tao. Nga sa itong paghari diha sa gugma sa mga tao, mualagad ta nila, bisan ka sa itong pag-alagad nila, kita makabus, matimawa, o masakitan. Muna ang Santo Papa, paingon niya. Muna ipasabot niya, mauni ang kingdom of God. Muna ang gingharian nga gihatag to ni Kristo. Nga kita, nga kada na itong Kristiyanos na himutang hari, kaya nakaambitas pagkahari, des pagbunyag na itong mga igsoon. Makita ang tagyod sa atong isikataw ba? Nga, every one of us, bisag timawa o kabus, may pagkahari siya. And it is due nato para pagrespeto, pag-alalay, o pagsilbi sa itong isikataw. Kaya di ay kings. Sa Ebanghelyo mga igsoon, makita nimo, ingon si Kristo, hari ko. Ang iyang pagkahari is, ipakita niya because He witnessed for the truth sa kamatuuran. Kita ba may tahas man ta mga igsoon ba? Sa pagpalambo sa gingharian sa Dios. Kaya nabitaw mag-ampo ta sa amahan namo. Maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuti ni sa yuta o sa langit. Makita ta, we pray for that. Kaya mo sa itong tahas ba? Ngayon, tagingharian sa Diyos maabot din kanato. O kaya, mahimon lang kini nga matuman at mabuton sa Diyos. Mabuton sa Diyos. Sa to pa, nga ang gingharian sa Diyos maabot lang sa itong kinabuhi. Kung sama ni Kristo, kung pa niya, yes, I'm a king, hari ko. Ako pagkahari mo, witness to the truth. Ang tao na nasa kamatuuran.
Di nga ako'y, di may istoryang nagian ba, na di ako ni tindahan, ang baligya nila ka ng tindahan sa kamatuoran, makapalit ka ba? Shop for the truth. Yan tao, ingon nato siya, gusto siyang mapalit. Yan ingon tinira, kung sa may gusto ni mo, half truth, whole truth. Ningon siya, kanang yung whole truth, yun. Kanang nothing but the truth, yun. Po, panaya. Kanang way rason-rason, way lances, tanang yun, tanan. Kanang yung tinuod na kamatuoran yun. Mani gusto na ako, ningon sa sige lang. Ato alam to dito na intendiro, sultian lang ka. O makapalit ka ito pita. Niadto siya. Ingon siya, hay mo din yung whole truth. Nga akong palito. Ingon intendiro, siguro kang mapalit niya, ana. Mahal na ba kayo na? Mapalit yung ko, ana. Tagpila man na. Ingon intendiro, ibaw ka sa presyo sa kamatuoran. Ang presyo sa kamatuoran is your security. Ang imo ang kasiguruan sa kinabuhi. Mahal kayo na. Maangkol nimo ang kamatuoran yun if you stand by the truth at the expense of your security. Mabitaw nga ni sa Ebanghelyo karon si Pilato ba? Si Pilato, wag yun, hari siya. Pero tanawa siya. Wag yun, sibaw siya ang siya tinuog nga si Kristo way sa. Sibaw siya nga ang butang-butang ang tanan. Sibaw siya sa kamatuoran. Pero kung siya at stake, ang iyang security. Kay kung di niya mo pa kuyon sa sultis mga tao, tingalig mawagtangan siya trabaho. Security. O kita ka ni Kristo talang bahay, no? Bahala na. Na si Kristo, may bawa siya sa kamatuuran gayon. Kamatuuran. O iya ka ng kabubuton sa iyang amahan. O iya ka ng gipuyang yun. Ngadtos kamatayon. To stand by truth. Tinuod biyan ang mga isoon, eh? There are many people, ambot sa inyo kinabuhi kayo. So iyo. Kaya nabitang ko nila nga, piyait mas die, sultingin ni kasmotorot, tutyo juga. Really. Ang kamatuuran mo man si Kristo nga mo ang daan. Musunod ka sa sugo ni Kristo, tanaw mo sugo si Kristo. Sometimes, when you give, for example, kung muhatag ka sa kabos, doon na biya security. Urang buhatag ko, uwan ako'y ako. When you speak the truth, basta mo si katao, lipag imong madlungon, kuyaw kayo, imong security, nga ikihasa ka. Security sa stake. Mga igsoon. Security. Muna nga, dili says by ingon, Christ the King, because you have to stand up for Christ, good. Mamalandong juga. Uso bang mga terorista ba? Diya nga sa kasimbahan ko ba? Diha na mga tao nanimba, daghang mga tao, nasugod tag pari og misa, sus diha man yung sugod ng mga terorista. Wag yun, kuyawa sila, yung turista, yung mga terorista. Sige, kinsa nga higimutuong ni Kristo, barog, daghang armasa ba? Sus, pagsultan ni Anab, limbuwad mga tao. Limbuwad, nanagan, pila rin habilin. Yan yung terorista. O, padre yun sa misa. Kaya kinirig tinuod yun ng Kristiyanos. Kato ba mga panuay, wan ato, mga hipokrito to. Mga igsoon, be careful when you say next time, Christ the King. Kristo akong hari. Be careful. It's not easy. Pero we have to say it kay kung siya kung dili siya maghari sa kinabuhi, wa magitay kalinaw.
Kung si Kristo di magharis ng panimalay, magtay kalinaw. Siya na magyod. He is our only King na itong manuluwas. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan magagagahon sa tanan. Ubuha sa langit ug sa yuta. Hesus Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato. Kunam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Kisagit sugo ni Poncio Pilato. Ginasa sa krus, dabatay gilubong. Pikunsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, amahan magagagahon sa tanan. Ikan dito mabalik siya o pagkul sa buhi o sa mga minatay. Natuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasaluan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Uban sa himaya nga walay pagkatapos, nga labawng kamanduan, ang amahan nagpahiluna sa iyang nagpakataong anak nga hari sa tanang mga binuhat. Mingon kita, uban ni Kristo ang among hari, amahan, dungga kami. Uban ni Kristo among hari, amahan dungga kami, nga ang katolikong simbahan magpadayon pagdani sa mga katawhan. Ngadto sa gingharian nga dili iya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari,
kalibutan. Muli kay sa kagubot ug mangita sa tinuod. Ang tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Kadtong wala pa'y gihuptan niining kalibutan, makapanag-iya na sa bahandi sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. O Bagay Kristo, magmalampuson ug magmabungahon ang International Eucharistic Congress. Magampo kita sa Ginoo. Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Bagay Kristo mamuhay, amahan dungga mga nangamatay magkadayon sa presensya sa Dios ug magpuyo kaniya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. O Bagay Kristo Amahan sa mga Ginoo ug Hari, ang among pag-ampo nga sa mga katawhan sa kalibutan, hatagi ang usag-usa sa kaisog ng ubarog na maunungon kang Kristo ug sa iyang simbahan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa aking katugang
Mangigsoon mag-ampo kita kini ato ang sakripisyo. Dawaton sa itong amahang magagagahong sa tanan. Aton ta sa Ginoo sa Kristo gikan sa mga kamot, alang sa pagkaig, kagamaya sa inalan, ug sa kasalanan ug sa pagpupiyang santo sa simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo ning sakripisyo sa misa. Pinaagi nini ang katawhan giuli ni Kristo nga naa kanimo. Nakapadangat unta kini sa kahiusag kalinawalang tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga man Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pare nga walay katapusan. Ug hari sa tanang kalibutan, si Jesucristo imong anak kamong Ginoo. Dito sa altar sa krus, siyang paghalad sa kaugalingon, nga putling at biktima lang sa kalinaw, gilalang niya ang sakramento sa kalawasan sa tao. Siyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan nga anak kanimo ang usa ka gingharian nga lukop nga walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug grasya, ang gingharian sa katarong ug gugma ug kalinaw, ug busa uban sa tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nag-aawit kami sa kabagong awit sa pagdaig. Di usab kami sa tanan ng mga anghel sa langit. Sila pagsangyaw si mga walay kinununghunong himaya. Diya sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu ron pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas sudugon ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Ipika sumihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagkaagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kino pag-usap, mihatag niningadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini,
Panginom ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kini, pero paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning paans kinabuhig kalis kaluwasan. Ipasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa unta sa Espiritu Santo. Inunuing imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug tanang mga pare. Hinuon sa mga igsuong nangamatay, malaong nangabanhaw silang tanang nangamatay, kasi pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanan, yung makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanang nakatuman sa imong kabubuton, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya. Gihatagan kanimo magagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong nga gitudlo ka nato sa itong Ginoong Jesucristo.
kami kanimo Ginoo mo kaming luwason sa tanang dautan. At lagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa Kristo ni Ikas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawan mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Pakitan panaginig suunay. Kining kudiro sa Dios nagawag tang salas kalibutan bulhang kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ng Kristo pag-ampigan ako ng kinabuhing dayon. Ang lugo ni Kristo pag-ampigan ako ng kinabuhing dayon. Domino
magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo, ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo. Dada kami nga nasa kalipay sa iyang gingarian nga tunhay. Din siya buyog hari, hangtod sa kahangturan. Magampo kita alang sa iso mga mamasakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit at kamatayon sa krus. O itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga magihalad alang sa mga masakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaamgo nga gipili siya para maghimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mo Gineso Kristo, imong anak, nga buyog hari, ubang kanimo diyas kayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Salamat ang mga igsoon sa atong nialaga ning atong nga misa karon. Atong regular donor sa TV Mass, atong choir, Sons of Mary, no? Ang pilgrims of offerers, ang una ang financial advisor and staff of great provider, General Insurance Company. Niya sila abang kanato. Kaduha ang Couples for Christ, San Vicente Aurelio, ni Peter Tangpus, chapter head, no? With us. Mr. and Mrs. Pedi Antese Arela and family, o Joy Catalia, o ang tanang mibulig, salamat. Ang World Apostolate sa Fatima, Capital Chapter ni Adire, Crusaders of the Holy Face, Capital Chapter. Kaninyo dagang salamat kayo. Ang Ginoo na kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dali niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. O Viva Cristo Rey! Mabuhay si Kristo nga Hari! I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with my song, the song of my soul.